Ayaw na pangluod kay ikaw ra mong inday. Doesn't matter what they say, you're my PIA. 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 Sila ang famous na buhat sa kanta nga Pia. So it's been a sensation now, especially sa social media. So guys, ano sa inyo ang inspiration sa kanta nga Pia? First of all, na-inspired me sa tweet ni Pia, which is sana all, lahat ng nanalo sa Miss Universe gagawa ng kanta. So as a Bisaya naman, kasi siya yung representative natin as a pinakamagandang babae binibini sa buong mundo, dun kami kumuha ng hugot na huwag ka na magtampo. So yung lines namin is, ayaw na pang luoday, ikaw ra mong inday. So before, namoy mga kanta before, right? Daghan kami kanta, so most of it is Tagalog. Tagalog ang kanta niya, tapos nag-change mi ng Allegro ng Bisaya, English. Daghan mag-listeners dire sa Digos, pero wala jud mi na-expect na Pia jud ni kan. Who is who in the band? Kinsa ang leader, kinsa ang naga-play sa music, kinsa naga-edit? Wala may leader. Wala. Di ba dito tulo? So, Sulat sa giyahan. Pero ang nag-record mi sa studio nila. sa studio. Moto. Nag-mix ay Tak beat. Muna ni atong beat. Kapag kuguna, silang doon na pressure. Kaya na naman kay lines. Moto, pag record mo, sulat na mo siya magabi. Pagkatalaw, release din ng kaugma. Buto na yung siya. Wala mo na-expect ba nga nato ka. Pero guys, di mo kumain sa mga na-release na siya, namin music video upcoming sa Divisoria. Para ni sa mga gwapang babae, mga buutan, inspired mo sa i-appreciate yun na mo ang mga tao dire kay sa kuan, minsan pag dili man physical lang mo ikuan, gwapa ang tanan. Taga-digas sa badot sa tanan tao pero Batasan, no? Batasan. Tapos dili arte. Ilate. Daghan mo magdatangan sa mga ato may mga mabutay pa. Ako ang na-feel kay kanang una ato ni ingon jud ko dala ta sa dako nga network ani oo jud kog barang karon kay ako na-feel oo na jud kog barang guys nga Barang kuan ba ang unexpected gyud siya gyud niya ang api lang pag ginasulod jud ko sa akong utog nga lucky lang gyapon. Keep your feet on the ground gyapon mi kasi kinunsa. Sa mga aspiring na mga artist, sa inyo, siyempre artist naman jud mo. Artist jud mo, no? Ang mga mga inspiring pud nga mga artist, padayon gid mo. Buhatan gid ninyo ang mga gusto buhaton. Na kung kinasing-kasing ba na. Paggawas din ninyo ay mong kaulaw. Ay basigwa ta kabalo, mga ugma o sulod ugma. Punta rami. Yeah. Taner tanin niya ra. Tanay ra kita. Salamat kayo kay Sir Lanier Kadungog. Ito ang pasalamatan tanan nag-share, tanan gusto sa kanta, tanan nag-dance challenge. Guys, we appreciate your effort, then mga good feedbacks o kuan pod sa mga amigo nga kanunay kuan nagasuporta sa mga. Salamat po ko sa akong pamilya, Bailon family. O sa akong mga higala. Tanan. You're my PIA. Ayaw na pangluod kay ikaw ra mong inday. Doesn't matter what they say, you're my PIA.